Dungan sa sona ni Presidente Bongbong Marcos Jr., milusad sab og service caravan sa Mandaue City aron pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang report ni Nico Sereno. Sa grounds gawa sa kanhi CICC, gihimo karong adlaw ang service caravan. Programa kini sa Mandaue City Police Office ug Police Coordinating Advisory Council pagtanyag og lain-laing serbisyo. Dunay feeding program nga gihimo ug mga gipanghatag nga ayuda sama sa bugas ug mga seedlings alang sa mga beneficiaries. Duna say libre nga mga serbisyo sama sa haircut ug pakorte. Gitanyag kini sa mga kasundaluhan ug mga personnel sa mock test. Mananomi para namin maani para mo magamit ba ni kami anan lami di manguha. So tanaw ni mo ningon ani nga makalihukan ma'am. Nindot siya para nakatabang sa among asad. Ato nang gibuhat para maduol ang ato ang gobyerno ngadto sa atong mga katawhan para pud mabati nila ang ato ang presence nga ang atong gitinguha mao ra gid ang kapsay kalinaw sa atong lugar sa Mandaue. Nagpasalamat ang MCPO sa mga partners nga mitanyag sa serbisyo. Katulos o sa katuig ilusad nila ang service caravan, inabagan sa lain-laing grupo sama sa pundok sa mga negosyante. Samtang sa ilang bahin ang kanhi presidente sa Mandaue Chamber of Commerce o karon chairman sa Police Advisory Council na tagbaw sa nahimo sa unang tuig sa Administrasyong Marcos. Malaumon sila sa mga umaabot pang programa ug proyekto nga ipatuman. We are very happy with the performance of our beloved President, President Bongbong Marcos. During the first year, we are very optimistic with the trajectory of the economy. Of course, we would like to hear what are the plans of the President in the next 5 years. But we are very confident that we have the President has a very good team, the economic team. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.